masubli ang kagubot nga nahitabo dito ng kalabay nga mga rally. Vigilantimo Sitlon Turmiantimo sa Hura, Suvinyo. Ang balao dili makatabang sa mga tao nga gikatulgan lamang ang ilang katungod. Kaya kumusta o maayong buntag pag-usap kaninyong kanana? Welcome daw sa mga kabrigada nining laing hugna sa atong tulumanon ninyong kinaham nga tulumanon. Adlaw karon nga Biyernes sa kinsa 14 na nining buwan sa Nobyembre tuig 2025. Magugnaw, kamutagon, magahigalan, nagdagtog lagi nga itong kalangitan,